Ma'am, kami itong magatod sa package. Asalitan. Sa Malaysia. Nakabox mo ko siya. Gikan sa Jensan. Man. Man. Nabayaran na. Wala pa. Na siya 15,000 nga bayro nun. Wala man siya nag-istorya po sa kuha. Gikan man siya mong anak, ma'am. Tapos sa Malaysia. Dali, pero wala siya ningon sa kuha. Nga na siya mayroon nun. Nga siya maabot sa package. Wala siya ningon. Pero ikaw mong ma'am ang receiver. Oo. Upat na sa box ba? Ay, dili ko mo receive na. Ay, wala siya confirmation sa akin. Kuan, ma'am. Pero kailangan na mo ma'am magkuan. Magkuha og proof na nakaabot mi diri nga kadto mi diri sa inyo ha ba? Kailangan mo na mo kailangan ka na mo picturean ma'am sa package. Wala ni mo na contact mo. Ano mo na contact imong anak ma'am? Wala, di na tawag ko. Kuan na lang ma'am, ipa-check na mo sa imong box. Tanawa lang ma'am. Tanawa lang ma'am ang address nimo kung tama tanan. Tanawon lang. Para proof lang namo ma'am ba nga naabot ni diri gyud sa inyo ha. Kasi imo man gud nakapangalan. Ikaw man ni ma'am no si Feli. Poson. Oo. Tama man siya. Lumugdang. Tanawa lang sa ma'am kay kompleto man dito ang mga address. Kung dili mo ha, para na alam may proof ba nga nakaabot jud mi diri. Kontak ka lang unya si si Ma'am Maylin kung unsa jud. Ko diri ma'am. Dili lang ta ma'am. Kani lang ma'am. Taas lang naman. Surprise! Advance happy birthday! Joke lang mama. Hindi pa man ngayon. Oh, advance lang gani daw. Sige dito ka ma'am. Oh. Wala naman sa 4. Oo. Dito ta ma'am. Kulbaan ka ma'am sa 15,000. Ay, thank Dili you. jud si ma'am mudawat ba sa 15,000 nga bayro nun. Ma'am, naatay daghan kwarta. 5,000. Very much. Kayo sa 4 pa man yun. Gani nya kay kuan man daw advance lang kay dili man daw ka available sa 4. Okay. Ma'am, may mensahe para sa imuha. Ana siya. Hello mama. Advance happiest birthday to you mama. The most understanding and supportive mama. Salamat sa imong mga sacrifices sa amua, sa imong unconditional love. May you have more birthdays and good health. Sorry, wala na natunong sa birthday date. Na-advance ang car surprise because gihatag nimo ang time for my Mimi. Thank you kaayo ma sa tanan-tanan. Dili mabayran ang imong mga sacrifices for me. Love you, Mama. Surprise from your eldest daughter all the way from Malaysia. Thank you. Thank you, Mai. Salamat kayo, Mai. Amin ako kung saan yun. Ipakulbaan ka, ma'am. Ay, paman. Ipakulbaan ka nila, ma'am. Okay. Ay, kung 4, mag-expect yun ko nga, Mama. Oo. Ay, sa 4, paman. Oo. Okay, sige. Thank you kayo, Mai. Okay, sige. Magkanta sa taog. Happy birthday. Kantahan sa natin si ma'am. Happy birthday. Karon. Happy birthday, Mai. Ay, yaha. Ala, oy. Sige. Oo. Ikaw na lang blow sa iyang candle, ma'am. Dungan mo. Happy birthday to you. Okay. Ma'am, make a wish and blow your candle. Ayaw, sample kay mga palang utang daw mo. Blow your candle. Happy birthday. Yay! Happy birthday! Sir, dali, sir! Sir, dali, sir! Ano ba yan?
ang birthday niya, sa kuha niya gihatan. Oo. Ada sa ako. Unsay Wala po sa fourth. unsay imong wish kay ma'am? Wish. Wow. Ano dito pa? Message. Punta po. Message mo para sa imong asawa. Wa pa pagmayo. Ay, wow, ana gyud no. Oy, kisa diha sir kay ma'am. Kisa sa birthday. Ano ba yan? Ari. Kisa kes. Yehey! Happy birthday. Palakpakan natin sila. Ma'am, kami ang Sweet Joy Will of Surprise sa Kidapawan. Nalipay may nga kami ang napili ni Ma'am Maylin para magatod sa iyang love para sa imuhano o sa tibok pamilya. O salamat kaayo. Kaya abi na ayoko sa fourth ko man. Oo. Wala jud mga ano sa kuha nga ka. Nagtuod jud ka nga Nagtuod jud ka nga package jud. Okay, sa fourth ko. Oh, nya nahiblad sa package kay scam. Hello, oy. Okay, ma'am, last message para ka Ma'am May. Ay, salamat kayo, May. Wala ko na-expect, May. Kaya sa fourth pa. Thank you very much. Muha, unta ni birthday. Ako, unta magpa-birthday ni Muha. Wow. Senior naman. Mga ikaw na. Nya naapit ta karon ma'am. Sa karon sa iyang gipadala. Oo, salamat kayo. Nalipay ta, nalipay. Okay, sige palakpakan natin si ma'am. Happy birthday. Advance happy birthday. Sa tuwing iiyak, pinaghehel ninyo, inaalkarga hanggang sa